Maayong buntag sa tanan. Adunay usa ka storya naghisgot nga didto daw sa India, adunay usa ka sikat kaayo nga artista panahon sa kalisod sa India nanghatag kini nga dato nga artista og tagsa ka kilo nga harina. Sa huna-huna sa daghang mga tawo, dili maayo ang iyang gihatag tungod kay sa iyang kadato usara ka harina, usa ka kilo nga harina ang iyang ihatag. Sama ra na sa usa ka kan-anan ra. So daghan sa mga taga-India ang wala midawat sa usa ka kilo nga harina. Pero alang ni adtong nagkinahanglan miliniya og mikuha sa usa ka kilo nga harina ug sa dihang pag-abri nila sa sudlanan didto nila nakita nga adunay 15,000 rupees ug sa Pilipinas pa na nga value adunay almost 10,000 pesos ang sulod. Niini nga storya makita nato nga kung kinsa katong adunay grabing panginahanglan muduol ug mangita gyud pamaagi aron matubag ang ilang panginahanglan. Daghang mga story sa Bible naghisgot nga daghang katawhan ang miduol gyud sa Dios, wala nagpakawala sa paglaom ug miila nga ang Dios makahatag sa ila ang panginahanglan. Sa samang pamaagi kitang tanan mga igsuon ko diha kang Kristo, aduna kitay mga panginahanglan ug nasayod kita nga ang Dios lamang ang makahatag niining tanan. Busa dili kita muundang tungod kay adunay managlahi nga paagi ang Dios sa pagtubag sa atong panginahanglan. Ang importante, musalig kita, mutuo kita nga siya lamang ang makahatag sa atong panginahanglan. Alang sa atong mga pahibalo, gi-announce atong miaging Domingo nga karong adlaw, June 14, mubalik ang atong pagsimba pero sa among pag-analyze sa sitwasyon, among giduso, among gisuggest nga kung pwede, adto na kita magsugod sa unang Domingo sa July niini nga tuig aron makapangandam pa kita og padayong maminaw unsa gayod ang katuyoan sa Dios alang kanato. Kami usab naghinam-hinam na gusto na kaayo mi nga musimba uban kaninyo, gimingaw na kaayo mi ninyo og sa atong mga buluhaton, pero maminaw sa kita. Atong palabyon ang pipila ka mga adlaw ug padayon kita sa pagampo alang sa ato ang mga buluhaton. Lahi nga concern dugang pahinumdom alang ni atong mga membro nga naghuna-huna sa pagpadala sa ilaang mga tithes, pledges ug uban pang mga halad, palihog pahibal-a ang ato ang simbahan aron atong ma-arrange ang schedule kung kano sa pwede kuhaon ang inyong mga halad. Maulamang kana ang atong mga pahibalo ni ining kabuntagon o atong andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsimba. Ang mahigugmaon nga Dios wala gayud nagpakyas kanato sa atong paglaom kaniya. Sangpiton ta siya diha sa pagsimba pinaagi sa mga awit, pagpamalandong ug pagampo kay kita mapasalamaton gayud ngadto sa aton Dios. Holy Spirit, we need you. Come, sweet Spirit, we pray. Come in your strength and your power. Come in your own gentle way. Among Dios nga balaan, nagaduol kami uban ang malipayong pagdayig ug pagpasalamat tungod sa imong pagkamatinud-anon kanamo sa nanglabay nga mga panahon. Ipakunsad ang imong balaang espiritu ngari kanamo, ingon pagkunsad ngadto sa mga apostoles.
Panalangini Ginoo kining among pagsimba karon. Dad-a kami ngadto sa mahimayaong kasinatian uban kanimo. Sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Gihangyo ang tanan sa pagtindog alang sa pag-awit sa pagdayeg. Ang buhat mo, O Diyos, dili ikasaysay, katingalaan ang tanan, pagkakamanan mo. Tanang binuhat mo, kung managpailang, ug sa kaluoy mo, O Diyos, karon pagdayon ka. Ang kalangitan mo, kawangan usab, bisan sa tawo giapon, di matugkad kayo. Tanang binuhat mo, kung managpailang, ug sa kaluoy mo, O Diyos, karon pagdayon ka. Adlaw nga nagsiga, ulan bituon man, sa ilang kapit pabilin, sila gigamhan mo. Tanang binuhat mo, kung managpailang, ug sa kaluoy mo, O Diyos, karon pagdayon ka. Palihog manglingkod. Ang Ginoo na nalipod sa mga dili makapanalipod sa kaugalingon. Sa dihang nag-ungaw ako sa kamatayon, giluwas niya ako. Magmapainubsanon kita nga moduol sa presensya sa Dios ug magsugid kaniya. Sama sa kainit sa adlaw ug buhos sa tubig sa ulan, ang grasya sa Dios gibubo kanato alang sa kapasayloanan sa atong mga sala. Ug ang gugma sa Dios maoy nag-ila kanato nga kita iyang mga anak ug hinigugma taliwala sa atong pagkamasalaypon. Salamat sa Dios. Maghiusa kita sa pag-ampo. O Dios nga labing balaan,
pagkaanindot basahon sa imong pulong, ilabi na among mahinumduman ang kasaysayan sa imong mga katawhan. Among nahinumduman si Jacob, nga sa iya ang paglayas, siya nagpaulipon, ug sulod sa dugayng panahon, tungod sa iya ang pagpangalagad, nakatagamtam siya sa kabag-uhan. Nahimo siyang arang-arang, ug napuno siya sa kadagaya. Amo usab nga nahinumduman si Job, kadaghan sa mga problema nga iya ang natagbuan, pero tungod sa iyang pagtuo, sa iyang paglahutay sa kinabuhi, pilo-pilo nga mga panalangin ang iya ang nadawat gikan kanimo. Amo usab nga nahinumduman si Moses, daw murag salida ang iya ang kinabuhi. Gipaanod, nadato, pero milayas, gibag-o o gibalik sa Ehipto. Among nahinumduman usab o Dios nga sa unang kapanahunan, ang mga tinun-an walay mga building, walay mga kwarta, walay political influence, pero tungod sa ilang commitment sa pagsabwag sa imong pulong, daghan kaayong mga katawhan ang nakaangkon sa pagtuo, nasangyawan ug nakailak kanimo isip Ginoo ug manluluwas. Niining tanan o Dios, among nabati nga posible gyud ay nga bisan sa ginagmay, dako kinig posibilidad nga mudako kung kami magpailalom sa imong pagmando. Nining among pagsaulog o Dios sa Pentecostes, among giila nga ikaw padayon nga magapakita sa imo ang gahom. Imo kaming gitagaan sa kagawasan aron sa pag-express sa amo ang pagtuo. Magpabiling malipayon ug mapuno sa espiritu, aron ang kalipay nga among naangkon makatakod sa uban, ug padayon silang mapahinumduman sa Ginoo nga walay hunong sa pag-atiman kanamo. Hangtod karon o Dios, ania pa kami nagaatubang sa virus. Daghang mga problema nga nakita. Usahay murag ganahan na mo give up tungod kay padayong nagkataas ang data sa mga natakdan. Busa o Dios, hinaot nga mabati namo kanunay ang kainit sa balang espiritu, aron kung kami maluya, padayon kaming malig-on pinaagi kanimo. Ug hinaot isip usa ka iglesia, magtinabangay kami sa kanunay, aron ang mga daw imposible mamahimong posible tungod og alang kanimo. Gamita kami o Dios, tabangi kami, lig-una kami, sangkapa kami og pasinatia kami sa imo ang gahom, sama sa imong gipasinati panahon sa Pentecostes ug bisan pa man sa karaang tugon. Andama kami o Dios ug isurprise kami sa imong kamaayo ug among makita ang kabag-uhan sa among palibot. Hinaot nga kami nga mga Kristohanon padayong magpakita sa Kristo nga among gisimba ug gialagaran. Kini ang amo nga pag-ampo, dala ang paghuna-huna sa mga panginahanglan sa among mga kaigsuonan, ilabi na niadtong nagasimba uban kanamo karon niining kabuntagon. Sa ngalan samahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Alang sa pagtahod sa mga pulong, gidapit ang tanan sa pagtindog, ug atong basahon ang mga teksto sa tubag-tubag. Ang pamalandong makita diha sa sinulat ni Marcos, Kapitulo 1,
bersikulo 14 ngadto sa 20. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayon ang panahon nga maghari na ang Dios. Usa inulusuli o biyai ang inyong masala, ug tuhoy ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang magsuong mananagat, si Simon ug si Andres nga namukot. Unya miingon si Jesus kanila, kuyog kamo kanako, ug tudloan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan, ug nakita niya si Santiago ug si Juan, nga mga anak ni Zebedeo. Dito sila sa ilang sakyan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Jesus. Ang Ginoo nagapanalangin kanato sa mga pulong nga atong gibasa ug atong nadungog. Amen. Palihog manglingkod.
Mayong buntag sa tanan. Sa namamlandong ko sa atong kahimtang, wala giday matulog ang Ginoo tungod kay sukad naa kitay quarantine sugod niya tong Marso hangtod sa Mayo o sa umabot pa. Nakita nato nga ang atong mga pag-ampo sa Ginoo iya pong ginahinay sa pagtubag. Gikan sa ECQ nahimo dayon kining GCQ ug karon na nakita sa modified general community quarantine. Nagmalipayon kita nini tungod kay naay kagawasan na ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi tungod kay ato na sa may paymuslan apan limitado ang panahon nga usay gihatag kanato sa atong Ginoo. Busa magpasalamat kita sa Ginoo tungod kay sa kanunay nagkadungog siya sa atong mga pag-ampo. O nagpasalamat kita nga sa kanunay ang Ginoo naminaw sa atong mga pag-ampo. Ug nanginaot kita nga mupadayon kani hangtod nga makuha na gyud nato ang tinuoray nga kagawasan sa COVID-19. Busa atong pasalamatan sa kanunay ang Ginoo tungod kay dili lamang siya may dungog kundi tubag usab sa atong mga pag-ampo kaniya. May buntag kanatong tanan labi na sa nagpaminaw o nagtan-aw kanato ning atong live streaming o nanginaot nga uban sa inyong pamilya kamo magmalipayon samtang kita magsaulog usab sa Freedom Sunday. Magampo kita. Labing kamhanan og may gugmaon ang mga Dios ning kabuntagon Ginoo. Nagpasalamat kami tungod kay imo gyapon kami gitagaag kay gayunan sa pagpaminaw sa imong pulong, pinaagi sa imong pagpukaw kanamo. Imo pa kami gitagaan og bag-ong kinabuhi ug bag-ong panalangin. Nanginaot nga kaning mga pulong nga imong ihatag gikan sa imong sulugoon, mahimo kaning kabahin, mahimo kaning dugang pamalandong sa among kinabuhi. Sulti kami Ginoo kay andam na kami sa pagpaminaw niini. Amen. Sa balaang kasulatan na isulat nga ang tanan nga hitabo dinhi sa kalibutan may tabo sa panahon nga gitagal sa Ginoo. Ecclesiastes 3:1. Dagang nanghitabo nga atong nasinati o atong nangaagian nga sa akong pagtuo nanghitabo kini diha usab sa panahon sa Ginoo. O kini nga panghitabo nagdala kanato diha sa nagkalanglaing mga buluhaton diha usab sa panahon sa Ginoo. Karong adlaw nagsaulog kita og Freedom Sunday, Domingo sa kagawasan. As always, it is God's time. Ako nakasiguro nga kitang tanan nga nagpaminaw karon paglata sa atong mga kinabuhi diha sa atong mga paningkamot, mga kasinatian nga atong nagian nga nagdala sa kalipay o kasakit diha sa atong kagalingon o kining maong kasakitan nahimong kabahin kanato kung magiskot kita og leksyon nga atong natun-an diha kanila bisan gikan sa ato og diha sa tanan. Mga igsoon ko ni Jesucristo, panahon na karon sa pagtan-aw og ayo, seryosohon nato kining unsay leksyon nga atong makuha dala sa kasinatian nga giabot sa atong mga kinabuhi. Kasinatian sama sa COVID-19 ug uban pa. Ug makapangutana kita sa atong kagalingon unsa giday mensahe alang kanato kining tanan. Kay nausab na bagyod ang atong proseso karong panahon na.
Kay mosulod kita sa new normal ug daghan ang atong pagasundon ug angay nato nga pagabuhaton. Mga kasakit man o kalipay, kabalaka o diha sa kahupayan nga atong natagamtaman, taliwala sa atong pagsaulog sa Freedom Sunday, ang dakong pangutana nato karon mao nga naa pa ba kahay kitay kagawasan labi na kung maaproba na gyud ang anti-terror bill. Apan nasayon ako nga wala kani gilantaw sa Ginoo nga dili usab kaayuhan sa tanan. Apan gitan-aw kaninya nga kabag-uhan nga angay sundon labi na sa mga tawo nga gawasnon. Ingon pa sa diksyonaryo, ang freedom, the state of being free, meaning you have the privilege of doing anything. Dili po siguro absolute ni klase nga freedom tungod kay kung magisgot kita o kagawasan, kita bounded sa atong balaod. Balaod sa gobyerno, bisa na sa religion. Bounded kita sa mga rules and regulation nga ipahamtang sa syudad diin kita nahimutang. So kaning freedom nga gihatag kanato atong ni mapahimuslan apan atong sutaon, atong pamalandungan nga kita sa gihapon taliwala nga gawasnon magsunod gapon kita sa mga balaod. Kung basihan nato ang kagawasan nga naisgutan diha sa Biblia sa panahon ni Kristo, atong mainumduman nga si Kristo naghatag kanato og tinuod nga kagawasan. Kagawasan nga nagpugong kanato diha sa atong mga kinabuhi pinaagi sa atong mga sala. Ug tungod sa gawasnon nga kita mubuhat usab kitag mutang sama sa pag-alagad kaniya. Gawasnon kitang muhatag sa atong mga desisyon, sa atong kinabuhi, sa pag-alagad kaniya sa dili pinugos nga pamaagi. Sa atong teksto nga atong nabasa sa di palang dugay, maunang panahon sa moto nga panahon nga nimitawag si Jesucristo sa upat ka mananagat. Dinhi mosulod ang kagawasan uban sa pangutana nga mukuyog o muuban ba ko o dili. Apan ato nasayran nga misunod sila dili lang tungod kay nakita nila ang pagkamatinumanon ni Jesus. Nakita usab nila ang paglaom diha kaniya o masinati usab nila ang kagawasan sa pag-alagad o pagsunod kaniya. Kagawasan sa pag-alagad sa katawhan. Ang kagawasan nga ilang naangkon uban usab sa pagtawag ni Jesus kanila maoy nakaaghat, maoy nakapabuhi kanila diha sa pagtuo nga ilang gihuptan ug misunod sila kang Hesukristo. Theologically kung atong pamalandungan ang tawag ni Kristo kanila ug bisan kanato karon usa sa balaanong katuyuan ini mao ang kaluwasan o pasiguli sa mga tawo ngadto sa Ginoo. Ang kahulugan sa mitinud-anong pagpangalagad diha sa atong kinabuhi mao ang panawagan nga magpahilayo kita o talikdan nato ang ato mga masala o buhaton nato ang kagawasan nga gihatag kanato sa atong Ginoo sa maayo nga pamaagi. Diin makalipay kani makamahimuot diha sa atubangan sa Ginoo. Kagawasan nga bulikay na kita ninining
Sala nga ato mabuhat kada adlaw. Kagawasan nga makalikay na kita sa atong pagka-individualistic. Kita mo kagawasan even sa atong kaugalingon, meaning self-serving, being selfish, usahay self-centered ra kita. Nanginaot nga mupahilayo na kita ni ana. Gamiton nato kini nga kagawasan nga makalipay sa Ginoo o kagawasan nga ato untang mahigugma ang atong isig kaingon. Diya sa atong gawasnon nga pagpangalagad, nanginaot kita nga makaalagad kita sa Ginoong matinud-anon ug dili bubuhat tungod kay nakitay makuha, kundili mo kani atong tubag sa Ginoo sa mga gugma nga iyang gipakig-ambit kanato. Ang gawasnon natong pagpangalagad uban sa kasing-kasing nga matinud-anon usa ka hagit kanatong tanan. Diin aduna kitay kaisog, katakos ug bisan na sa pagtugyan sa atong kinabuhi alang sa katawhan. Ug sa katapusan, nagisuon ko ni Jesucristo sama sa unang upat ka mananagat, kita gitawag sa atong Ginoong Jesucristo alang sa pag-atiman, pagpakig-ambit ug pag-alagad sa usag-usa. Sa Buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, nagkanayon, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kawi walay laing ngalan sa tibuo kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawan nga makaluwas kanato. Ug kini mao ang atong Ginoong Jesucristo nga gipadala sa Ginoo sa kalibutan. Ang kamatuoran nini mao ang naghatag kanato og tinuoray nga kagawasan ug sa susamang pagi nakaaghat kanato nga kitang tanan adunay kagawasan sa pagpangalagad kaniya uban sa matinud-anong kasing-kasing. Kini mao ang pulong sa Dios. Amen. Ang salmista nga nagpadayag sa iyahang saad ngadto sa Ginoo nag-ingon, unsay ibalos ko sa Ginoo tungod sa tanan niyang kaayo kanako. Ihatag ko ang gisaad ko ngadto sa Ginoo atubangan sa tanan niyang katawhan. Ug kay kita nakadawat man sa kaayo sa Ginoo, ato usab siyang halaran sa pagpasalamat. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing. Standing on the promises of God, this is my standing. This is my song. Savior, all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior. Praising my Savior. Which I could be
salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. Standing on the promises I cannot fail, listening every moment to the Spirit's call, resting in my Savior as my all in all, standing on the promises of God. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior, praising my Savior, all the day long. I know, blessed assurance, I know, blessed assurance, I know that Jesus is mine. This is my story. This is my Sa imong atubangan, among gipaabot ang among mga gasa sa kinabuhi, ug bahin sa among mga hinaguan diha kanimo o Dios. Uban sa pag-ila nga kining tanan gikan kanimo. Salamat sa imong makanunayon nga pagsangkap sa tibuok namo nga pagkamao. Gamita kining among mga halad nga mahimong panalangin ngadto sa mga nanginahanglan o nga gamiton mo kini alang sa pagpalapad sa imong gingharian. Amen. Of your own way, Lord, of your own way. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me after your will. While I am waiting, yielding and still. Of your own way, Lord, of your own way. Search me and try me, Master, today. Clean I would be, Lord, wash me just now. Cause in your presence
Magampo kita. O Dios nga labing balaan, salamat sa pagpahinumdum kanamo nga kami gawasnon aron sa pagpangalagad kanimo ilabi na niining panahon karon. Kung unsa man ang among nakita sa among palibot nga nagkinahanglan sa usa ka Kristohanon nga walay kahadlok sa pagtuman sa imong kabubuton, hinaot nga amo kanang madungog ug kami mismo moboluntaryo na ang may tawo makakita or wala. Nasayod kami o Dios nga padayon kang nagatuktok sa among mga kasing-kasing aron adunay mo atiman sa daghang katawhan nga nagkalisod karon nga panahon. Salamat o Dios sa pagpahinumdum nga ikaw mianhi sa kalibutan aron magpakita sa saktong panig-ignan, taliwala sa mga pagbatikos ug sa mga pagdili sa mga lideres. Pero wala kami undang sa pagpabati sa katawhan nga nanginahanglan nga adunay Dios nga nagmahal. Hinaot nga kami isip usa ka iglesia mukuha sa kusog gikan kanimo, mapuno sa espiritu aron ang kagawasan namo sa pag-express sa kalipay o kaluwasan nga among naangkon gikan kanimo among ma-extend ilabi na ni adtong nagkinahanglan. Hinaot o Dios nga among makita ang among kaugalingon diha sa atubangan sa imong mga katawhan. Dili aron kami dayigon og pasalamatan, kundili aron ilang makita ang Kristo nga naghari sa among mga kinabuhi og madasig sila sa pagtabang sa misyonhong buhat nga imong gibilin kanamo ilabi na niining panahon karon. Ug karon ang Dios nga gawasnon og malipayon nga nagmahal kanato, magdasig kanato sa pagmahal nga walay pili, pag-alagad nga walay sama, ug pagpakigdugtong nga walay pagduda. Ang Dios nga nagpalingkawas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan, gikan sa Ehipto, susamang Dios nga magtangtang sa mga gapos nga nagpugong kanato aron mamahimong tinuod nga Kristohanon niining panahon sa kalisod ug panginahanglan. Sa ngalan samahan Anak ug Espiritu Santo. Amen.